asko sa Hebrehanong Kapitulo 7, versikulo 12. Unsay nawala nga law ani pastor? Please explain. So, atong tagapagtagad kining nasa Facebook nga pangutana. Abrihan nato sa Hebrehanong Kapitulo 7 sa iyang versikulo 12, no? Okay. Abrihin yung Biblia usab aron masunod ninyo. City 12 nagingon, kay kung aduna may pag-ilis sa pagkasaserdoti, kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan, no? So, nagisgot og saserdote, nagisgot og kasuguan. So kung imong lantawon kini, may kalabutan kini nga kasuguan sa gisgutan usab sa saserdote. Ug asa man ang saserdote na nerbisyo. Ang saserdote nagserbisyo didto sa sanctuaryo nga gitawag og tabernakulo, nga gitawag usab og templo. Unya nahibalo kita nga ang serbisyo sa pari diha mao ang pagreserbar sa mga makasasala nga magdala sa ilang karnero aron ang karnero ihalad. So adunay mga kasuguan sulod sa sanctuaryo. Ug unsa na nga kasuguan sulod sa sanctuaryo? Katong kasuguan sa mga paghalad. No? Now, dinhi sa gitawag natong bersikulo 16, sa mao gyapon nga kapitulo, no? Nagingon dinhi sa 16. Okay, akong basahon. Nga nahimong saserdote dili sumala sa kasuguan mahitungod sa lawas nun kagikan kun dili pinaagi sa gahom sa kinabuhi nga walay pagkalaglag. Okay, nahimo silang saserdote, pinaagi usab kang Jesus Christ. Pero nag-ingon dirhi nga nahimo silang saserdote dili sumala sa kasuguan mahitungod sa lawas nun. So adunay kasuguan nga gitawag natog lawas nun. Sa unsa man nga paagi kining mga gipanghalad, no? Mga karnero nga gihalad ganiin aduna siya katumanan nga inikamatay ni Kristo mao na to ang katapusan nga karnero. So ang kasuguan nga gisgutan dinhi nga kung aduna may pag-ilis sa pagkasaserdote, kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan. Kaya nga naman, kung mawala ang pagkasaserdote, unsa na may pulos sa mga paghalad-halad, nga wala may mo reserbar, mo accommodate sa mga paghalad-halad nga pinaagis mga karnero, baka, o uban pa. Kaya wala na may pare. So kung adunay pag-ilis sa pagkapare, adunay pag-ilis sa kasuguan. Now, karon, kay wala naman ang pagkapari na gitawag natong Aaronic priesthood. Okay? So wala natong mga pagaladhalad kay kinsa na may muakomodar ato. Okay? Naay pag-ilis sa pagkapari pero ang pagkapari gikan sa Aaronic priesthood. Kundili ang gitawag natong Melchizedek priesthood. Ngadiin kung imong tan-awon igsuon nga ang katapusan nga pare or saserdote igsuon mauman si Jesus Christ. Pero si Jesus Christ wala nagserbisyo sa yutan-on nga sanctuaryo. Kay didto ra to kutob sa krus sa dihang nagilis ang tabel, no? Mateo 51. So imo makita nga diin si Kristo usa ka pare dili sa yutan-on nga dapit kundi usa ka pare sa langit nun nga dapit nga wala nay mga paghalad-halad tungod kay siya naman sad ang katapusang halad. Siya ang pare, siya ang katapusang halad og siya nagministeryo sa langit nun nga sanctuaryo nga dili binuhat og kamot kundi binuhat sa Dios. Okay? Hebrehanong Kapitulo 8, versikulo 1 atong tanawon. Karon ang lintunganay sa maong gisulti mao kini. Aduna kita niining maong labaw nga saserdote, si Christ. Okay? Nga nagalingkod sa tuo nga trono sa halandon didto sa langit. So siya usa ka saserdote, siya usa ka pare, pero ang iyang pagkapare dili pagkapare nini nga kalibutana. Nga diin adunay sanctuaryo kay naundang nato sa kamatayon si Kristo. Pero ang iyang pagkapari, usa ka pagkapari didto sa langit nun nga templo. Ngano di ay nade langit nun nga templo. Remember kadtong templo dinhi sa yuta, kopya to sa templo nga naa sa langit. So kinsay original ang templo to sa langit kay ang dinhi sa yuta gikopya raman sa templo sa langit. Now kung imong tan-awon ang bersikulo 5 nagingon, ginaalagaran nila ang hulad sa landong sa langit nung dapit nga balaan,
Kaysa dapit na si Moses nagpatindog sa tabernakulo, gitugon siya sa Dios nga nag-ingon, tan-awa baya nga ang tanan pagahimuon mo nga mahisubay sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Okay? Makita, no? So, naanay sumbanan. O kanang sumbanan, igsoon, mao nang heavenly sanctuary. Nga diin si Kristo, mao ang hataas nga pari. Dili siya pari sa mga pagaladhalad sa karnero, kay naundang nakato. Mao ni ang buti pasabot sa Hebrewanon, gitawag na tog city dusi. Kung adunay pag-ilis sa pagkapari, adunay pag-ilis sa kasuguan. Now, kasuguan kini sa mga paghalad. Sumala sa akong ibasa dinis versikulo 16, no? O atong sumpayan. Okay? City 18. Unsa ni siya nga kasuguan? Kay ang usa ka bahin ang nahunang kasuguan gihikling tungod sa kahuyang ug walay kapuslanan niini. 19. Kay walay nahimong hingpit. So kini nga kasuguan walay nahimong hingpit kay landong mani sa tinuod nga kahingpitan nga so sa mintras wala pa nahalad ang lawas ni Kristo sa panahon sa daang tugon adunay hulip ani nga mga karnero. Sumo ni yang pasabot nga adunay pag-ilis sa pagkapari, adunay pag-ilis sa kasuguan kay ang kasuguan sa mga paghalad dili makahingpit sa tao. Usmon ko sa pagbasa kay walay nahimong hingpit pinaagi sa kasuguan, okay? Og ang laing bahin gipakasulod sa usa ka labi pang maayong paglaom pinaagi niini kita sa Dios. Now, dili kini mao ang napulo kasugo. Kay kung imong tan-awon ang Salmo 19 versikulo 7, nagingon ang sugo ni Jehova hingpit nga nakapabag-o sa kalag. Unsa? Ang sugo ni Jehova hingpit nga nakapabag-o sa kalag. Di ka magpatay, kaniadto gapatay ka, nabag-o na ka. Di ka mangawat, kaniadto nangawat ka, nabag-o na ka. Pero kini mga paghalad-halad igsoon, di ni mo ang giingon nga gitawag mo ni hingpit. No? Kay ang hingpit katong Kristo nga katapusan nga karnero. Okay. Hebrewanon 9:9 nagingon. Okay? 9:9 nagingon. Nga ingon nga sambingay, mao ang kapanahunan karon, sumala nining maong pahamutang, okay? Gihalad ang mga gasa o mga halad nga dili arang makahingpit. So sa ato pa, kadtong kasuguan sa mga paghalad, dili to arang makahingpit. Ang makahingpit, ihalad nga mao si Kristo. So pag-ingon sa Hebrewanon City 12, nga kung adunay pag-ilis sa pagkapari o sacerdote, adunay pag-ilis sa kasuguan. So sa diyang wala na, ang gitawag na itong sacerdotal o priestly, dining yutaa, wala na itong mga paghalad-halad sa mga karnero. Okay? Bunya kung adunang may paluap, tawag lang igsoon. Okay?